Upat ka individual ang samdan sa managlaing disgrasya sa Marilog sa Davao City sulod sa usa ka adlaw. Sa impormasyon gikan sa Davao City Police Office, samdan ang 31 anyos nga lalaking driver ug 22 anyos nga babaeng pasahero niini dihang natumba ang gisakyang truck nga nagkarga og saging sa sitio Lanitom sa Barangay Suawan sa Marilog District, Davao City niadtong Sabado sa hapon. Sa imbestigasyon, nagbiyahe ang truck gikan Bukidnon padulong Davao City dihang nawad-an matud pa og brake ang truck. Hinungdan nga nawad-an og kontrol ang driver pag-abot sa pakurbadang bahin sa lugar. Hinungdan nga natumba ang truck. Daling gidala sa ospital ang mga nasamdan. Samtang pagkagabi, 2 ka rider sab ang samdan sa disgrasya sa sitio Sambunutan, Barangay Malambas sa Marilog District, Davao City gihapon. Base sa investigasyon sa kapulisan, naglata sa susamang direksyon ang 28 anyos ug 19 anyos nga mga lalaking rider dihang nabanggaan sa motor nga gimaneho sa 19 anyos ang motor sa 28 anyos nga rider. Hinungdan nga nangatumba ang mga motor ug nalagpot ang mga rider. Subling nagpahimangno ang kapulisan sa mga motorista nga mag-igmat sa pagbiyahe. Ilabi na nga nasinati ang pagdaot sa panahon aron malikay sa disgrasya.